Hala, ano ka ba? Kuyo, oy. Sa problema ni mo, nga namang wakli man ka. Problema na ko araw ang ilabot. Pagtarong ba? Ano? Sige nang kagkaguol. Wa ko gihibak kung sa hinungdan. Pang suyuon di ka. Magkuntuan ka dayon. Unsa problema nimo ba? Ay, lagi ka pick up niya ako. Makita ang imuhang dako nga diyan. Samtang ka eh. Unsa mo ginasukan mo ba? Ha? Ay, lagi sige samok lagi. Mami ka rin siya magpasamok ka. Unsa kay problema ani niya ka ha? Sa ikibaw nakagunsa kong problema oy. Ay wa jud ko kay bawa ganina ko na si pangutana di ka mutugan og ganong sulti pa ka. Way po si istorya tag unsa tong problema di nimo. Ano mawa may post kung sulti ori ka, masolusyonan ori ta na. Solusyonan. Sige na kag-ingon ana niya. Mo gihapon. Ha? Gibog bahala ori ka diha. Uy, asa ka uy? Ako klaro nimo. Paabot ko ba? Ayaw lagi sig sunod-sunod lagi na unsa Lagi lagi. man ka magpasunod. Di na ako gusto makakita si mo panagway. Ang grabe sa sulbaron ta na imong problema ba? Di na masulpa. Let me alone. Ayaw. Ayaw ko kunit-kunitis. Ayaw pag sunod-sunod ako. Ay, sus, nag-inarte na dyan tayo. Bahala ka diha. Oy, luod. Arabi, angay, mangluod. Ningaw man diri. Sabi ko suwaha. Pag sige, balibad-balibad. Unsa, nagminyo kita tungod ang butanga. Balibaran pa ta. Ningaw man. Kan ko di na ako ipabuto, ipabuhagay. Magsakit akong pusoon. Hasta ako lagay. Ari ko di ari. Ginagawa mo. Kaya Ito kaya niya. Basta, paano na naman nilin? Nanayabang. Nagunsa man na siya, oy. Hala, nagsalsal. Wala yung saktuhing manilin. Nanayabang, pagpakaubong mo na yung bano yung taon. Makita na daglang taon, nagsandig-sandig pa ang panuos ka, oy. Kalain mo na yung bano, oy. Nagpangan, mangguro na. Hala, hindi kalain tanong siyang bana. Halagot na, halagot ta. So, siya pa yung magpakuan na to. Nurse, inita, oy. Kutasan na kikang bana nga. Paningin, ginhawa sa. Imong bana ba? Oh. Nakita na ko dito may kahoy. Hala, oy. Kalabot mo. Nanglukot man to siya na ako, Mars. Oy, ang bato ko baog nga no. Kung sa hinundan. Imong bana ba pagkaubaw nga to? Nagsalasal. Makita ang tubla ang tao, Mars. Pagkaubaw lang ang Mars. Wawa, ini. Kuyugan di ka, Mars. Wa jud koy naong yatubak ani sa mga silingan nato. Kuyugan di ka, Mars. Kay, porti yung paning kamot, Mars. Lain na lagi tanaw. Kinuok. Ala, oy. Nagpakaubaw lang jud. Pagtal. Mars, aripon sa nako ha. Nagpun sa kanila ni. Pagkaubaw lang kay nagkataan ka sa tong kumare. Nagkataon ka. Patakan mo. Ano? Ito ba nansan man taong ka, oy. Di magulog ka na. Gain mo, bragwan ni. Di magulog ka na. Minsan sa kunahuna ba kay nagluluod ba ka ganina. Tinood, imo kong gibalibaran ang butanga, pero kari akong giinom mo, yung sabi na mo pagtanaw, di. Abi na kog ala ka ba? Nga naon sa, natural akong giuyog og mayo para ma-mix og tarong para lami imnon. Oy nana din. Kesa, ikaw ba? Naon sa pataka lang ka, kuwan. Kisa may mo po ka. Kansa man? Kisa may nagsumbong-sumbong ni mo nga. Nagkukuhan eh. Si Mars inside. Parita mo.